guys, good morning. Good morning, Kim. Good morning, Kuya. Good morning, Kuya. Good morning. Good morning, Kin. Dali, Kin. Dali, Kin. Dali, Kin. Good morning. Good morning, Padir. Good morning, guys. Good morning, guys. So karong adlaw, guys, manglakaw mi. Sa kita-kits rata dito, guys. Among adtuan kay mo vacation mi, guys. Ginuko, hala. Excited na mo? Excited na ka? Wala, guys, na ami short vacation ha. Di ni short vacation, guys. Basta kay kita-kits rata dito, guys, sa among adtuan kaya naka-ready na mi, guys, ya. Naka-ready na mi sa among mga skin kin, naka-ready na skin kin, guys. Napod. Oh. So guys, kita-kita rata dito, guys, sa among adtuan. Kay mo to magatang pamigbas karon. So kita-kits ta dito, guys. Yan na, guys, nakasakay na mi, guys. Series. Daslas kuya na rin. Kuya Ken. We're going to have a vacation, guys. Thank you so much, Kazote. Thank you so much, Kazote. Sleeping Beauty, mas kim-kim niya. Tulog ang bebe. Tulog ang bebe namin. Kalipat ko great ni Padir, guys. Happy Father's Day. Happy anniversary, Father. Social distancing. Salamat ka mong kiss, guys. Abot na may daris dao, guys. Pag-abot na mo. Sa mo to sa mig ICM Karejo. Kay sila sa Mamarilin to. Yeah. Magi sa mig ICM Karejo, guys. So, sa mi mga to sa mga tuan. Hala, kita-kits naman ko. Guys. Kita mi ni Mamarilin ya. Swimming yun niya. O mga ka video gani ha. Kay nakalisod-lisod ko bit-bit sa bag. Nagdami ko tanan para ni ma'am. Kaya taong ma'am, guys. Nakakuas mo mga fresh babies. Ara may mong tanan ma'am, may mo nalipahatan. May mong gulay. Oo, ako parto din. Nagpapalit ko isda para sa kulo. Kiring. Kiring. Then, balik to dire. Sa chichi. Chichi. Nasa mining hapit dara sa ICM, guys. Kita mi nila Mama Marilyn. Og si Chichi. Ato. Ano man na hala? Nanganak? Ako hindi adapt. Hala, rang ka-cute. Hala, grabe ka-cute. Amo nga naning isa, ma'am. Sige. Asa may kulo? Nanatay ko, Anbi. Nanatay alagaan. Insta, imukirig ako. Na, maghilak ka dyan isa, ma'am. Baylo ko na mas, ma'am, Bi. Ihatag ni mong imong iring. Isa ka, ma'am, nagkuan. Kanang naay. Yato ni mong... tagaan man kang ma'am. Upuan, dog. Guys. Banding sa amin nila, Mama Marilyn Dari, guys. Sa amin, ma'am. Sa amin mga to sa amang patungnan nang hapit sa Pinares ICM. Oo, sa militsun. Wasa mi kitag baki, guys. So dari na siguro mi tagaan mamong baki. Itoy ra, guys, kitagaan mi mamong titi. Naikuan itoy. Yeah. Cute kayo. Naol. Pero excited. Ka lang na ninyo pohon. Excited na ko, guys, sa gikuan ni ma'am nga among pangsuuton. Kita pang itong lingkuranan. Mga chikiting. Pana. Dari sa mi, guys, ha? Greenwich. Yung Greenwich sa mga anda. Greenwich. Nagbalaran. Kim, balik, Kim. Pili mo, guys. Pili mo na Greenwich. Wow, salok mo. Ay number 1017. Yan, kaon. Kin. Lami, Kin. Siya na all. Ngata rin dyo, guys. Gitreat minimum. Gitreat mi, Ma'am Marilyn. Thank you, Ma'am. Aloha. Welcome. Enjoy your food. Yes. Salamat. Ngaan sa mi, guys. Mga anta rin dyo. Serving number 2023. Ngata rin dyo. Kim. Eat, Kim. Eat. Yehey. Guys, ya miss groceryhan, guys. Danay batang nagkuan.
Ta. Ta. Ni jan lipad. Aglimon man ganiha isang ikuan punit. Kaya nga sa orange. Panggutmon ma'am. Kadari butang. Shot the ball. Okay. Okay. Ta. Tao. Thank you. Yehe. Nadari shot the ball. Yehe. Ha? Dahil batang gamatoy. Mura ka dyan mao. Sus, tabangan. Okay. Okay. Sa kabalde. Guys, kantor na mas ma'am. Sayo na yun. Nagsige ko katawang ma'am. Kaya syukoy ko nunay ko andal sagtang. Oh, ginalaw guys. Counter na mas ma'am guys. Ano guys, isid na sa karton na gamang panadun. Hala, naililian si Kim Kim. Dami naglaag sa amin guys. Sila sa Mama Marilyn, karejut. Balikim, balikim. Asa man? Agi ko. Agi gamaan sila. Larang ka mga cute. Ginuukot, orang mga himusa. Hala. Hala, orang mga himusa ka adyo. Hala, ginuukot. Ibutang ag mga ilhanan. Hala, orang himusa, ginuukot. Lagi. Hala guys, nanamito ko eh. Sunod na color. Kasi color ng imo bi. Kanang naimurag kuan bi. Nay. Kanang. Ay, katong itom. Akan natin batik-batik. Kanang murag panda or kanang murag kuan. Oreo. Kasi Oreo. Na guys, mga gipa ko ang ma'am. Patrabaho mo na nag imong kuan ma'am gate. Oh, panakuan. Halina ni ma'am magizang gate dito ta. Oh. For sale. Aran kahimus ka so guys na guyag. Lagi ko. Ngano imo naman nagitilaan? Ihinas dyan tukoy. Hala, aran kahimus ka so guys to ah. Ang una ng isa. So ag isa na naman mo apay tag-ija. Papa. Lakin sa ganahan diha. Pero kanang kuan dyan mo alaga ba? Kanang itom na ana. Nanay tag-ija ng itom. Kanang puntik-pintik puwa up itom. Kanang black o kanang kuan. Chiche, pero yung ganahan na. Gipili ni Gambriel. Oh, ang katong kuan. Kachichi man nang isa lalag luud sa Brown ginuko. kay- Tanaw ni kumbitay. Ansa naman nagkumbitay naman? Ang brown. Hala, luud sa. Ang wow, tama. Tanaw Hala rang kahimus ka adubudyag. Da sa milas Mama Marilyn guys, kay jan tataod di pahatod ming ma'am atos kuan among atuan. Oh. Isa man. Da guys, dahil ipamalit si ma'am na mga diya. Hala, ginukuon sa ka ni. Huwag ni kukuro magkakaranit sukoy, ma'am. Guys, dahil ipampalit si ma'am na mga diya. Umabot na tayo guys sa mga laagan karon. Patuwat na mo na kay kaibaw kung na-excited mo ka sa may manunong. Da guys. Ganito ito ah. Kaya dyan na lang tawan guys mo na yung mga tuwan. Mutukan, big bukid. Guys, diya magipanglilian nag mga gipalit ni ma'am. Ginukon sa kanil, excited na ko kado ma'am. Hala, ginuko. Pag-unbox mis mga gipalit ni ma'am. Ginuko. Eh. Siya na all. Tag mo na Henry. Tingkain sa kanil. Hala. Hala. Siya na all. Hala. Wow. Atang itaod ay. Atang itaod. Hala, diya guys. Hala, ang nice. Thank you, ma'am. Iso ko, guniti. Guniti. Ay. Dapa. Ito pa. Hala guys, hala ginukon sa kani. Hala ginukon sa kalingit ko, ma'am. Hala guys, yung sa kani. Hala ginukon sa mani. Ting shoot. Hala ginuo ko pastilan tabangan. Uy, marusik tabangan ginuo. Hala ginuo ko. Hala tabangan ginuo ko guys. Arang siksiha ka ato. Hala ginuo ko bukdo na siguro ni ko sa dagat. Hala grabe guys, ana mo arang siksiha. Ginuo ko tabangan. Nilap si Gabriel dan insinis mo. Nana ko iso. Thank you ma'am. Lugong. Dati nga mo Diyan na mag-please sa ingari guys. Oh, napad sa ingari. Kaya rong di, put na kaya wala mo, ito pa rin dyan tapis-tapis na ito sa ingari. Ma, magsuko na kadad kung atang bating show. Lagi nung kukupas nila tabangan. Oh.
Dapat dyan nga. Iyan, uniform mo no? Pareho. Diba? Oh. Chow. Uy, alam, bitches. Ikid na. Hala guys, Day. Ikid na to. Tubig. Hala guys, ginuko. Imagine na nito mga sa offer eh. Ha? Salamat ka to, ma'am. Hala, ginuko na siksiha ka. Sige palit ni ma'am. One piece na, one piece. One piece. Ritso na ni. Nanay brown, nanay panty. One piece na tapis. Dalapi tapis. Siya na all. Salamat ka to, ma'am. Hala, ginukot siya. Kariguban. Nana guys, kita na mo sa mga outfit kay bawo siya. Nana mo ikuan idea o ka sa mitunong. Guys no. Hala, una bi. Ha? Ano ba ni? Ibakos na si Zamam? Ibakos na si dari guys. Ako mulutaw. Okay, sige. Ibakos na si Zam ato ning Kuya Kinkin ug ni Kuya Gail. Ya guys, muna sa mura na sa dari, kari murutaw po dre, kari murutaw po ni. Salamat ka jo ma'am, gunit tiday. Enjoy yun mo dito. Wala, ginawa ko. Agkarang ingari guys diya. Katong may murutaw, singa dato ni ma'am, kan mura. Floater. Floater. To na to guys, gibumbahan na to, gisakay dato sak ganang ma'am, kaya sa data, di pang, dato na may ipang hatod. Ay nga ni diya. Kita raw na lang dyan guys. Hala, di apod. Hala, ginuko. Hala, nakasugi palit si ma'am namo. Hala. Di Towel. May pistawel. May towel. Mami, wajan may mga daw. Hala, salamat ka doon ma'am. See? Kaya guys, kung ka buok. Duha ma'am na. Duha. Thank you. Salamat ka doon ma'am. Yung kabuo ni mo, Day. Na namin kuhan guys, so namin namalik kay palitan namin ma'am. Salamat ka doon ma'am. Okay. What happened to you? What happened? Ano guys, ito taon guys, muad to nami. See you there. Dana guys, grabing lipasan ni taon ni ma'am. Sana all. Masarap to. Hi guys. Ning hapit. Sa grasya. Welcome. Na guys. Great na jukuan. Magidadan si ma'am og mga gulay. Fresh gid na ma'am. Okay mo ni? Yes. Taday okra, day kuan guys. Lipay ka jus ma'am. Kay gikan na sa mga garden. Oy, nindot kay Bounty. Thank you, Lord. Yes. Thank you, friend. Welcome te. Oh. See? Oh. Siya na all. Hi guys. Pero grabe pa na siyang dabunga. Promise na grabe din ang dabunga. Mudak na pa dyan sige pasagdan pa. Muka, tagaan ko sila. Sige. Ikaw na bahala na ma'am. Ikaw na kuan, mag-igo na na. Namin na butangan o kuan ba? Kuan, kana miswa. Miswa kay humot. Miswahan, lamin na sa miswahan. Dining To anay miswa. Siya na all na natanang kuan. Dining. Toy daghang kuan ni ma'am, pipino. Ay, salad nila ko. Japanese style ko. Sa mamuhat to nami ma'am, salamat ka Aju. Kita kits dito pohon. Sige, enjoy. Salamat. Dong nami guys. Ihatod mi Kuya Peter. Guys. Familiar ba ninyo gagianan asa ni Padong? Asa Padong be? Ato. Ana ko. Simbahan sa Dawis. Our Lady of Ascension. Yes. Simba? Ano dyan mo idea guys, asa mi Padong. Kay nilabay na mi Dawis. Runway na na eh. Okay ni Dini? Oo. Haman agagyan na sa aeroplano. Kaya na, muna Kini- yung runway. Ito. Kana. Di na guys, landingan na sa aeroplano na. Hungag banguan mong kuka. Kuan mo, karon pa mong kita lagi nga ni. Pastilan lagi ning kita nga ni. Lain magmulanding dito sa mga guys, kay sa Lindana man. Di man aeroplano. Wala na guys, di ah. So nanadod mo yung idea guys, uga sa may Padong. Isi, to na lang pakag na kraho. Ano lagi? Ano
malagi mo tungko man lagi. Ito sa amin, Day. Okay, guys. Oh, hala, grabing dakig amaday ano. Jaraw, dakig amaday ka jud dari kuan sa Panglao, guys. Tuan na diktar na jud na ho. Napaka ko na nila. Ginawa ko, guys. Padong may Panglao, guys. Ginawa ko, pag ko nagpa-trilling-trilling pag kong kagwang. Tuan naman di ay. So, kita-kits laman ta, guys. Dato sa mga ngatuan ron. Dos ka nang kuan. Di ko magsabag sa midapit. Diyan ako magsabag tuan nami. Diyan na, guys. Airport sa Panglao. Oh, kita mo, guys. Tay tower to, ha. Na, guys. Namo na airport sa Panglao, guys. Jadi pa sakay na nag-aeroplano kay wa pa may nagpalupad na magasami dapit palupdan. Buhol pamigas gatudok-tudok. Siya na all makasakay may airplane. Yeah. Good luck sa mga nanakay airplane harong oras ha. Amping mong tanan. Ano naman guys no, kita tas video. So guys, kanang mga tuwas kuan guys Panglao sponsor na ni Ate Josephine Brunset. Thank you so much ka Jote sa imong kuan na mo gift ni Ate sa mga anniversary o birthday ni Kinkin at we celebrated ito. Thank you so much. Ano nga na be? Ayan, hapit na mi guys. Hapit na siguro mi. Indabay na mi kuan airport. A few moments later. Diyan mi guys, nangabot na mi. Ako na mo patana mo na may suro dito guys. Di amis Panglao. Salamat ka Ate Josephine sa imong kuha na mo te. Salamat ka Jote sa imong regalo na mo nga mo kang aribig Panglao sa mong wedding anniversary kana og sa birthday ni Kinkin. Salamat ka Jote. Thank you so much. Amo ra mo ilibot unsa guys. Tus ka nang naigawas. Ito ilang swimming pool, gin mo po. Basta ilang masamsami dito unsa tataod. Na guys, salamat ka sa mga Marilyn to sa isang kanya pang langoy-langoy mga chikiting. Pahuway sa economy guys. Magtujok-tujok namin na rin. Hala, grabe guys. Ang ning chicken min dari guys, alas 2. Ja, pohon. Paibaw naman na mga kamas ami mo. Check out tari. Sana all na hirkon. Salamat ka, Jo. Ate. Diyan nami. Isa, duha, 3, 4, 5. Grabe naghanag higdaanan guys. Nalagi. Guys, na TV, na aircons. Dada. Na remote eh. Na TV guys. Oh, dada higdaanan las kuya. Double deck sila. Dada mga putso na rip. Uy, ito to isa din sa mga kuan. Wow, wala. Aw, mo andar na rip. Pwede na isa saksak. Pwede saksak. Kumutan ako sa pwede ba na magamitin tong kuan. Hala, na nagkikidikid ng batang baji. Hala, ginoo ko. Dana guys, salamat guys sa gipalit ni ma'am mga sakjanan nila sa mga chikiting. Thank you. Sige, groceryhan pa dyan ni Ma'am Marilyn guys. Grabe. O, de rip dari guys, diya. Hala, de rip guys, pwede ni gamitin. Pwede saksak pa. Dari mga cabinet guys. May mga safety safety bolt, safety purse. Dapat mga kabinet na rin guys. Wow, sana all guys. Sana all. Wala, karon pa dyan may kasuway nga ni guys. Thank you, T. Salamat ka, Azo. Guys. Oh, mag-chillax kami guys. Mag-chillax. Dali na say R na rin. Break. Diyan guys, ako nakagagi lang banyo. Oh. Tudok mo na guys. Tudok mo na sa mga room nga, pang family room. Then guys, enjoy na sila sa papa. Chak. Charat chat. Mo nga mga guys, nagkagubot pag mga bag. Charat tutog na swekin gikapoy. Gikapoy ng mga bag guys, amo parang ipanood diri. Diyan na mi dari Panglao guys, diyan mi sa Los Horizon Resort. Dami dari guys. Pang family room amang gikuan ya. Pang family room gi kuan ni Ate Josephine para namo kay daghan mi buaw. Kami duha ka laki. Si Kim sa tenga tagsamit na pa butot magtagsa. Yes no. So among i-unbox guys ang karing mga pinalit ni Ma'am Marilyn para among kuan dari konsumo. Salamat ka sa Ma'am Marilyn. Kung nagoy gikuan na mo Ate Josephine guys nga pangingani mga pang
kanang nay makaon. Lagi palitan man may mamarilin. Salamat ka jo ma'am sa imong pamalit ma'am. Yeah, mari pang-unbox guys. Yeah guys, isa ka karton. Plus diha pa sa to isa ka silanan nga dako guys. Yeah. Palitan mi ma'am og apple, duha ka apple nga kare, duha ka patong dira gisak na kim-kim guys. Ja orange na guys. Sus dia stick oh. Wow, minsa man kani ma'am. Oh, thank you ma'am. Ato na ibutang to katong pang-unbox. Kaya guys, ipalitan ko ni ma'am og ingari dia. Lemon look. Ya, buhol made. Oh, ano isa doon sa rep guys. Yapod. Kanang sanganda ni homemade carrot loaf. Oh. Guys. Ito watan is isa dari rep guys. Kay why sud ag rep. Mga tong sudlan. Okay, nindot si dari guys. Kay na rep nila. Oh. Ano guys. Yapod. Isa dari. Apple. Mga orange guys dia. Mga gipalit ni ma'am. Mga putas. Wow! Thank you ma'am. Ano mo ka ni ma'am? Thank you so much ka Ma'am Marilyn. Sa imong gipang malit nga mga grocery, mga pagkaon. Di na ato uy. Pwede. Ato pa na ron pila ka adlaw. So guys, magstay mi dari guys og 3 days, 25, 26, 27. So mo out mi dari guys 28 pohon. Plus Ginoo. Pohon. So guys, mori ang pamalit ni ma'am ya. Biskuit, kagabanda tong katong mga makaon gas na talisod na ba dito. Tapos dari po dia. Sa baby wipes, kuanan mi ma'am og baby wipes. Nog Rebesco. Siapa? And then fruities, pinili ni Kim guys. Oh, hindi pa ba ni? Daghana, uy, grabe daghana ka sugi pa ni ma'am nga mga makaon. Yapod. Lemon, sa nga ni cheddar cheese. Guys, hala, nagisa ka bata. Baji der, dako ka stick og gizanggi. Pili. Dapod guys, iceberg sa mga isod sa freezer room. Freezer na to, talisod. Dapod ganahan ni Kim guys. Hala, shush. Oh. Dala kuya, takaan kuya. Tanaw sila sa lida to Natagay ko na still Kim be. Stick ko. Dapat guys dia. Apple. Ngayari guys, time na nun. Tato, mani ipanagad to guys. Ha? Ikaw ano ni? Paano na? Dapat orange flavor. Guys. Plus Yapod. Blueberry. Orange. Apple. O karing cranberry. Thank you, ma'am. Salamat, Chansu. Dala guys. Ano ipanad dun sa rip guys. Dapat din guys, tiya. Hadaghan ka itong piatos. Isa. Pilan ka piatos. Duha. Ulo. Upat. Lima ka piatos guys, tiya. Dada nagaraya guys. Amang kukit-kitan. Dala pa dia. Thank you kayo ma'am. Muna guys, ang mga pamalit ni ma'am nga kuan guys, mga makaon. Salamat kayo ma'am. Hara. Na guys, thank you so much kayo sa mga nagmahal na mo. Ngayon ni nakabot mi dari. Salamat kayo Ate Josephine. Thank you so much. Imong gi kuan nga nga makalaag mi dari ko ante sa panglaw. Matesa, salamat po sa imong gi kuan nga pang kuan na mo puhuna mo na tong i-unboxing katong gi hatag nimo na mo. Grabe, thank you jud kaadyo ni tanan. Ate Marilyn, salamat kaadyo. Sa nakaabot din mi dari Ate Josephine, thank you so much ti. Kana suway na kadun mi guys og higdag laming kukson unsa. Miyon. Kaan ng Kim. Ito isod na skonbe rate pero bugnaw. Diyan na pa di Irkon, na pa di TV. Salamat ka Jote. Love you. Salamat sa imong gift na mo te nga anniversary gift na mo Gabriel. The birthday gift ng ate ni Kuya Kim. Salamat ka Ajo. Bisa mo kang ate pa. Salamat ka, Jo. Nag-abot ang panglaw. Ikaw ya? Si Kuya tanog salida guys ito Lagi ka Kuya Kim.
Minsawan kang ate. Agi ikaw, Eliakim. Minsa ka ni ate. Kusgag tingog. Salamat! Salamat Kazu! Ate Josephine, thank you so much. Hinsong pagmahal na mo. Nalipay gajud mi Kazu. Nalipay gajud mi Kazu, Ate Josephine. Mama Marilyn, Matesa, thank you so much. Grabe guys, karon pa jud mi kasuway gingani nay kanang daanan nga kutsun. Kaluntod-luntod ako guys. Wala na TV. Nice pa jud ang kwarto. Siya na all. Napos yung mga lagming mga ingari guys na. Pabiyo na. Nice ka jud. Dagang buwak. Ganun jud ingari kanay mga buwak. Kapud dakong buwak ng pilit. Siya na all. Na guys, kaya sa rin panood guys. Karon dahil rin panood ni. Kim, mambi na Kim, be. May panood, Kim. May panood na ref, guys. May panood rin. Ang bugnaw, guys. Ang bugnaw si Ja. Na, guys, May panood na rin. Salamat ka, Ajo. God bless. God bless ninyong tanan, ma'am. Ate Josephine, Matesa. Salamat, salamat. Wow, sana all Kim. Kaya guys, ang isa this freezer. Kaya lami man sa paghahiin mo sa skin, di ba? Sana all. Na guys, ang mga ref, mini ref. Na sir, thank you so much kaso ma'am. Asa ka, kumplito. Sa mga ni guys, sa turmis gawas. Kay, wa may kuan guys. Wa may kanang kuan sa amang paano mo sila libreng kuan breakfast wa atro mo sila mga gamar na dari guys room anong kuan pero okay ra kuno magdami mga pagkaon so mali guys ang dami mga kuan pagkaon yes kay aro mo ice bebe so ayan guys ayan ang isira okay galing palit mi guys og disposable glass disposable glass, mga 5. Palit pa may tubig. Very good. Guys, mo to mong room. Ang sa miss pa dadabs kay. Palit may pagkaan. Man miss ko guys, second floor. So, sinuo ko. Nalibiha mo ako no. Kim. Guys. Kim, wala guys. Mo ni agawa sa Los Horizon guys kanida. Taas ka tong building. Apo dari. Ako sa guys. Sa area. Ako sa guys. So, krabis Ilia. Uy, di lang swimming pool guys. Pwede na magligo-ligo. Sama-sama may dari guys. Ugma. Anak mi na guys. Mga chikiting. Anak mi na. Anak mi na pohon. Pohon. Sa guys. Los Horizon Beach. Los. Mangita sa may darig. Pagkaon. Magam sa may daghanda ng mga kuan. Ano sa may daghanda ng mga kananan. Dahil sa galing maglaro-laro sa may karidyo. Hala, asa? Kanto? Guys, kita mo datong na isla. Mau baka nag Virgin Island. Na guys dia. Pila ka po dagi lang ko mga tana taron. Na guys. Na ang beach sa Panglao. Na guys ini gawas na mo Los Horizon mo na siya. Beach. Adi ako ikontak na guys. Long kuan man din guys, taas man din ni Kaadzu. Manto ka dong. Los Horizon. Dana mi guys. Yeah. Dana mi sa Los Horizon. Dana mi guys. To da tog among room unahan. Ganito hanggang sa kataas. Guys. Wow, siya na all. Kangari. Salamat ka, Zote.